Sa gibuhat ni Lord nako sa wala pa lang magbasa bitaw ko diri. Kanunay nako gahila kay no sa kuan di ay kanang daghan pa di ay kung mga sayop nga wala makuan, wala na akong masurinder bitaw ni Lord. Moto nga kahila kun jud ko maayo dayon. Tapos agatong sa Sunday sa wala pa magsugod, magkuan naman ko kahila ko naman kog maayo kay kini lagi mahunaw-unan man ako daghan pa ko kato lagi wala bitaw na ako masurinder ang tanan. Halain ko inana di ay dayon katong kuan si daddy dito katong itang tanan yang gisgutan kay nagyud to sa ako so diha gyud kanang gibuhat ni Lord sa kadang pagkuanan niya kanang katong nagpray na bitaw na akong nakita kada bitaw akong nakita ba kay magpiyong ko kay nakoy nakita nga dako nga balembra bitaw balay payag siya tanahon pero dako murag ad sa baboy unsan dili pud ad sa baboy nga basta as injun nga dako nga hawan uli bitaw dito kanang ang yang atop murag kugon pero dili man pud hinlo man siya kaayo din nami tong daghan siya mga kuan ana mga babag-babag sa mga kahoy na pero nindot kaayo nice matan-awon so katulit mura man to ako ang nakuha no kanang maayo jud siya si Lord maayo jud siya namuhat jud sa ako kay mo to na katabang jud siya pag-ayo sa ako kay bisan tuon nag usahay mag-struggle ko pero naraman po time nga dili kay then sa ikaduha sa mga balatian makahila ko daghan kay kung daghan siyang giayo bahin sa ako ang kinabuhi daghan kay good as injured nga nakatabang yun kay sa ako so pati pag sa akong pamilya mara apiki man tuod pero mayo so ang pagbut jud ni Lord nga mayo jud sa ako ang mga kuan sa ako ang kinabuhi daghan jud siya gibuhat sa ako so ako jud siyang pasalamatan so manguto masalamat ko niya sa buhi hindi buhi nga ato ang Ginoo na asa kay tas-an sa jud namuhat man jud sa tanan ang kung sampiton bitaw siya maayo jud siya sa ato mutabang andam jud siya mutabang sa ato so akong pasalamatan siya sa buhi ang pagpasalamat nga dako jud kay pagpasalamat ako ni Lord thank you kaayo ni Lord thank you